Mga adlaw sa semana. Adunay 7 ka adlaw sa usa ka semana. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ug Sabado. Domingo, mao kini ang unang adlaw sa usa ka semana. Kasagaran kanato nagasimba pag Domingo. Lunes, ikaduhang adlaw sa semana. Ang Lunes mao ang unang adlaw sa pag-eskwela sa mga bata. Martes, ikatulong adlaw sa usa ka semana. Anaa gihapon sa eskwelahan ang mga bata. Miyerkules, ikaapat nga adlaw sa usa ka semana. Andam gihapon mo tungha sa eskwelahan ang mga bata aron makat-on. Huwebes, ikalima nga adlaw sa usa ka semana. Makita gihapon nato ang mga bata sulod sa eskwelahan nga naningkamot nga makat-on mo basa og mosulat. Biyernes, ikaunom nga adlaw sa usa ka semana. Mao kani ang ulahing adlaw sa pagdukha sa mga bata sa eskwelahan. Ug ang Sabado, ikapitong adlaw sa usa ka semana. Kasagaran kanato mao kini ang adlaw sa pagpahuway o paglingaw-lingaw kauban ng atong mga pamilya. Mao kato ang 7 ka adlaw sa usa ka semana. Pila ka adlaw sa usa ka semana? Sakto, 7 ka adlaw sa usa ka semana. Unsa gani ang 7 ka adlaw sa usa ka semana? Mao kini ang sakto. Usbunta. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ug Sabado. Mga adlaw sa semana.